Tats, magsundo sa tas itong cameraman. Kaya tatas kilaan. Masa itong kuwaon kay kita ka content, huwag mo gunit sa camera. Tara. Ay, salamat. Naabot na dito akong cameraman. Madam, gisundo biya ka na ko para magmerinda lang. Halo-halo og saging. Halo, saging. Oh. Saging ganit, balik tulong. Kapila halo-halo na meron. Kapila ni lagi mo. Kapila ko ah. Tama. Pwede baliw pati hulog. Gold tong karaan. Baliw pa pwede. Ano? Pwede. Kuan may murang kumain. Pero ilang mga tan sa halo ako ah, kapilang. Nya kay kape pang tigulang na pang bata. Pang bibi man ang kan, halwalo. Kuwangan. Kape magwang. May kutsara. Ito kita pa kutsara na. May kutsara matats. Okay na ni. Ah. Apa na po rin. Ilaha mga taas sa lualo. Ako kay init ng panahon. Oh. Saging-saging sa tamatas. Pigado pa. Dunya, muli sa tomatats. Pasis ami.